Mga igsuon kung katagilungsod ning atong mahal na Bigladilya, kahiganaan ug mga dumudong. Magduyog kita karon sa pagbalaan sa adlaw sa Pasko sa pagkabanhaw. Nini mga gutluan, atong masaksihan ang may mayaong panagtag sa malipayong inahan na si Maria Santissima ug sa pinalanggang anak na si Jesus, ang atong manunubos. Sa tumang kabalaan among ihalat ang nabaniog na lukop sa kapupunan sa Pilipinas, kinasingkasing nga pasundayag dinhi sa atong mahal nga lungsod, ang nabantog nga sugat sa Minglanilla. Agila nga gimugna isip sugaw sa Dios, kamoy magbalantay ug manalipod sa kalangitan. Uban sa mga kirubines ug mga angheles diha sa kalangitan. Apan wala damha ang mabalantay nga ilang gisako
ug daulipon sa dautan. Ug sa pagtakop sa kalangitan, ang mga angeles wala na manaog sa yuta aron pagpatunghay sa katarong ug kangayan. Apan ang Dios nga mapinanggaon, dili makatugot nga dautan mo patigbabaw, dili niya ikatugot nga sakiton ang iyang katawhan. Musa, gibanduan niya si San Miguel Arcangel, ang pangulo sa mga kerubin. Ug gikan sa kalangitan, gipagadaog ang sundalo sa Dios. Sa tumang kaisog niatubang sa kaaway sa katarong. Sa gahom sa Dios nagbuntog ang gahom sa dautan, ug timaan sa kadaugan na apli ang dughan sa agila. Ug gikan sa kalangitan nanggawas ang mga angheles aron paghimaya sa kadaugan sa katarong ug gugma.
Mater Dolorosa, Our Lady of Sorrow. Ang gugma sa usa ka inahan, walay paglubad. Anaa kinigikan sa sinugdanan, hangtod sa katangpusan. Susama sa gugma ni Maria, atong mahigugmaon nga inahan. Si Mater Dolorosa, mao ang representasyon sa kasakit o kalbaryo sa iyang pinalanggang anak nga si Jesus. Ug siya ang Birhen Maria nga mituo sa pulong sa Ginoo. Wala mawala kaniya ang pagtuo sa Dios sa dihang iyang nakita ang masanag nga kaadlawon sa iyang pagbanhaw. Magkat-on kita gikan kaniya sa pagpamatuod sa atong hugot na pagtuo uban sa usa ka kinabuhi sa pagmaasbanon nga pag-alagad andam sa personal nga pagbayad sa biling sa pagpabilin nga matinud-anon sa ebanghelyo sa gugma o kamatuoran. Hallelujah.
Igsoon ang nabantog ng Kabanhawan Festival sa Minglanilla. Nibalik ako sa langit, kuyog sa akong amahan. Ang Diyos sa natanan nga inyong amahan. Isagwag ang kalinaw sa kalibutan.
like to acknowledge and to say thank you to Mayor Elenito Peña, Attorney Rajib Inad, and our overall artistic director,